Ready to party together with Santo Niño Boys, the best, the best. Oo ni. Ma'am, may hapon ma'am. Ako ting orderan sa emulsion package ma'am. Yes ma'am, ako yung gipadadaan sa money ma'am. O then, mukuan lang ko ma'am kana pa siya balance na 10,200. Okay. Okay, yes ma'am. Mao na siya. Excuse me ha, kanang ako. Di ko mo bayad full ni mo ana tanan. Kay? Nag-deposit na ko ni mog 9,000 kay ang package nga nahitabuan na is 18 nga nahimog 19. Suwi! Sulay! Ako yung tinigap! Tawag sa pulis na! Yes, you can! This is life! This is life! I don't Oh, care! I don't care! Ma'am, ayaw ka pinapaspasin! Kaon akong sudan. Unsaon pag-uli. Tanawa ang lechon. Ako mga sudan. Ikaon na bami. Asang uban? Asang uban? Kani 1, 2, 3, 4. Nya duha ka fruits. 8 ni kasudan. Unsa man ma'am? Pangyatak na inyo ha. Kaila mo kwartahan siya pero pangyatak na inyo ha. Grabe inyo pangyatak sa isigataw ninyo. Grabe ni kaon mo dili fully paid. Bisag punala kun tanin nyo ana. Nga di ko malugi. Ha? Isog na kay siya. Isog kay siya. Ayaw mapangyatak man.